Hello guys, I'm back. I'm here once again. Have a blessed morning, have a blessed day to each one of us. This morning na ako'y gamayng i-share ninyo mga kaigsuonan. Usa ka gamayng pagdasig, pagpahinumdom, pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kabuntagon, no? So ako lang tubagon ang usa ka pangutana nga nag-ingon nga unsa daw akong ikasulti sa panahon karon sa palibot ba regarding bitaw ning dili normal ang enrollment, dili normal ang klase sa mga students nato, no? Dili normal balahi ba, no? So na daw klase matud pa nila kanang mag-online daw, i-online na daw ang klase, dagang mga ingana ba, no? So nakadungog mga negatibo nga komento, napoy positibo nga komento, but kasagaran negatibo, no? So gusto nila makuha kung unsa daw akong i-share mahitungod niini nga sitwasyon karon, no? So but sa dili pa nako natubagon mga igsoon, before I proceed, once again I just want to invite everyone to subscribe my YouTube channel Kristohanong Mabungahon, and to follow my page as well, no? Akong usbon, ang inyong makita nini dapita kaning page nako, parehara man ni YouTube channel o page, no? Kristohanong Mabungahon ang inyong makita da, puro ra gid pagdasig, word of comfort, pagtambag, pagpahinumdom, ang uban warning, right direction para ang atong relasyon sa Ginoo mas muhugot o mas mo level up atong pagtuo, no? Para pagdasig gyud ni, no? So it's all for the glory of God. Ako ning gihimo not to become famous aron mahimo kong famous, no? But and not to earn money as well, but just to glorify God alone. Gusto na ako nga ako lang i-trending, gusto na ko nga ipa-viral unta ang pulong sa Ginoo, no? Sa kalibutan karon daghang kay mga viral, mga trending, but sa kuha sad gusto na ko nga si Lord ang maisa, ma-viral, no? So mao nay rason nga nung naghimo ko nini, no? Then gusto ko mo encourage og mga tao. And then anyway, thank you sa mga new subscribers. Thank you so much. God bless. Just keep updated to all of my videos, mga coming videos nga akong i-upload dire. And this is all for the glory of God. Amen. Now, ang tubago ng pangutana mga igsoon, no? Nganong ang sitwasyon ba unsa kay mensahe sa Ginoo ani, no? Kasagaran mga tao ang ilang himong hinungdan rason ngani, of course kaning COVID, tungod daw ning pandemic, tungod ning COVID, mahinungdan nga nalahi na nga atong sitwasyon karon, mahinungdan nga instead nga magtapok-tapok, bawal na magtapok na, bawal na ang normal nga klase kung dili online class daw nya, murag na pay daghang mga kuti kay ba hassle kay, no? So sakto pod nga ang COVID usa sa hinungdan, but for me mga igsoon, nothing happens for nothing. Kung magbase ta ba sa Ginoo, nothing happens for nothing. So walay nahitabo nga walay nga gitugot sa Ginoo nga wala siya katuyuan. Okay, Romans 8:28. And then sa karon di lang nato masabtan, pero I'm sure nagyoy plano si Lord. Wala siya plano nga makadaot, basta iyang itugot di na makadaot, makaayo na nato, no? So ang ako lang ikasulti mga igsoon, nganong gi-allow ni Lord nga naay ngani karon, no? Nga wala, dili normal ang kuan, no? Dili normal ang gitawag og klase, ang enrollment tanan dili normal ang pag-eskwela nato karon. For me, maybe siguro atong lantawon palawman ba, kung mutan-aw ta sa babaw ra, example mutan-aw ta sa literal ra bitaw babaw ra, of course ang ato yung himong rason tungod aning COVID, but ato sang suwayan og we must look deeper daw, atong palawman daw, atong tanawon nga unsay divine purpose, unsay katuyuan sa taas anong iya ning gitugot sa ako lang, no? For me, it's a wake up call sa students and siguro sa mga teachers at students una, no? Ngani ni siya, siguro nakita sa Ginoo tong mga niaging katuigan nga normal ang klase, normal tanan, no? Siguro nakita sa Ginoo nga kana bitong daghang mga students nga grabe nila nga gi-priority ilang pag-eskwela, daghang mga student nga grabe ni pursue sa ilang studies, sa ilang future, pero ilan ang mantinilan ang Ginoo. So nila nga subyan-biyaan lang ang Ginoo, seryoso kay sa silang pag-eskwela, grabe kaklaro kay sa silang pag-eskwela, sayo mo mata sa buntag kay di malit pero malit sa simbahan, no? Basin mao nay nakita sa Ginoo, nakitaan sa Ginoo nga mura bitaw og mas gipalabi sa atong mga estudyante ang pag-eskwela, unya mura bitaw og wala nila na manage ang ilang time, ilan lang gisalin-salinan lang og panahon ang Ginoo. Meaning, what I mean is this,
wala sila mohatag og quality time sa Ginoo, but ang ilang quality time naa sa ilang pag-eskwela, no? So mao siguro na nakita sa Ginoo. So maybe nakitaan sa Ginoo nga ang uban nga mga dasig sa pamanlagad sa Ginoo mura og ang ilang kadasig ning lubad, nigdry nilang kadasig tungod kay nasubraan sila ka seryoso silang pag-eskwela, tungod kay nagsigid sila tuon assignment tanan, reporting tanan, bitaw niya nalimot sila ng ilang commitment sa Ginoo, nag-anam na dayto og ka-dry o kapunhod, no? So maybe gi-allow ni sa Ginoo karon kay gusto sa Ginoo nga mga students mo spend mo og quality time ni Lord, mag one-on-one mo spend mo og time ni Lord, nga mag-date mo, nga magpapuno sa presensya sa Ginoo. Amen. Kay habi yung maigsoon isang saon na to, o bisan pag highest honor ta sa atong klase, sa atong classroom, sa atong pag-eskwela, sa atong eskwelahan, still ang pagbuot sa Ginoo matuman. Ang naggunit sa maayo nga kaugmaon ninyo mga students si Lord. And siguro po sa mga teachers karon, wala kibaw, no? Maybe ang ubang mga teachers sa katong nagsigi pa og klase ba during katong normal pang situation nga nagsige pa mo og tudlo sa mga estudyante, wa takibaw, maybe lang di siguro tanan, but na siguro ubang mga student, mga teachers nga instructors nga busy kay sad sa ilang pagtudlo, busy kayo sa mga unsa ilang i-exam, sa mga lesson plan, unsa man diano nya, nalimtan na nila nga naa sila atimanon ang ilang relasyon sa Ginoo. So naa sila ni hatag dakong pagtagad sa ilang pagtudlo sa mga bata, kay maayo man di siya sala, pero nalimtan ang pagpanahon sa Ginoo, no? So mao na tong for me mao ni akong kuan ikasulti kung anong naingani ang sitwasyon, dili normal, kay siguro it's a wake up call sa mga estudyante o siguro sa mga maestra na sad nga atong balikon, no, ang atong commitment sa Ginoo, atong klaro ng relasyon sa Ginoo. Kay at the end of the day ang maghatag og maayong kaugmaon ng Ginoo, dili ang atong kabrayat sa eskwelahan, no? And then even si Dr. Rizal, kay bawa na mismo Dr. Rizal once said, katong before siya namatay, no, naglive ni siya og usa ka panultihon nga nagingon, the youth is the hope for the fatherland, our young people is the hope for the nation. Murag something ana, no, ang mga batan-on daw paglaom sa atong nasod. Yes, tinuod kay ngano man, syempre ang kay bata pa man sila, so na pa sila'y chance nga mag-improve, mag-develop, or magtuon og ayo para mahimo silang maybe professional or unsa da, no? So ang usa sa makahatag og paglaom sa atong nasod ang mga batan-on karon, ug nakita sakto si Dr. Rizal og hibaw sad si Lord na, no? Pero para nako mga igsoon, mao ni ang share ang tinuod nga makahatag og maayong ang tinuod nga makahatag og paglaom sa nasod katong mga batan-on nga tinud-anay nga nagrelasyon sa labaw makagagahom, no? Magunsa man nga yes atong magunsa man nga atong ma-achieve ang mga pangandoy na to, ang atong profession, bisan pag mo graduate pa ta nga with highest honor, kung ang atong relasyon sa Ginoo ay klaro, kung ang atong commitment sa Ginoo ay klaro, wag po klaro ang atong kaugmaon ana, no? So ang akong gusto i-point out or emphasize nining taknas kabuntagon nga kamo mga students diyan naminaw, si Lord nanginhanglan sa inyong quality time, no? Siguro gitugot ni niya kay nakitaan niya nga mura og busy ra kay ta sa eskwelahan, busy ra kay mo sa pag-eskwela, pagtuon sig search, sige study sa lesson, pero wala na mo nag-study sa word niya, no? So mao na ang gipangita sa Ginoo, mao ni nga reason, because I believe gitugot ni sa Ginoo tungod kay naa siya purpose nganong ingani ang nahitabo, no? So para sa mga student, I encourage you at this moment, pamalandungi ang imong relasyon sa Ginoo karon. Pamalandungi itong mga panahon sa una nga normal pa ang klase, o kumusta imong relasyon sa Ginoo, di ba? Nya karon naway klase, mao ra ng panahon nga kung nidistansya man ka sa Ginoo tungod kay nabisi ra ka sa imong pag-eskwela, mao ra panahon nga mobalik ka ug imong i-pursue imong relationship ni Lord, imong atimanon, kay at the end of the day way lang makahatag na tong hayag na kaugmaon si Lord. Amen. So mao ni akong gamay pagdasig. So mao ni ang akong gitawag og ikastorya ba regarding aning situation na to karon, no? So till next time. And anyway, sa mga teachers po diha nga naminaw, no? So maybe nangita si Lord karon og quality time ninyo na kana bitong mag one-on-one mo, na kana bitong
siya sa inyong panganduyon karon ang inyong relasyon o commitment sa Ginoo inyo yung anon bitaw ka nang mo close pa mo ayo ba no kay sa una kay busy man mo sa una no so mao ron ng panahon nga mo spend mo quality time together with the students, quality time ni Lord kay naa siya gimingaw lang siya for me no gimingaw lang siya para nako dili ni siya ingon nga kanang nahitabo lang away katuyuan nagyoy katuyuan ang Ginoo na iyan ning gitugot no so ipangga lang mo no so namukaw lang Ginoo kay gusto siya nga kay ang kuha man gud kaning profession nga teacher o kaning pagka-student na estudyante is a blessing ni siya pwede siya gusto nga ang atong pag-eskwela ang atong pagtudlo mahinungdan nga malayo ta sa Ginoo so gusto siya nga kamaot ta tudluan ta karon kung saan pag-manage sa atong time no na atong himong first priority si Lord and then ang atong trabaho atong pag-eskwela mao ikaduha kay once again at the end of the day ang maghatag og maayong kaugmaon ang atong Dios riyon. Amen. So, maor na maigsoon to God be the glory. Till next time. God bless.